Straight to the point. Now, arita mahigala sa isgutanan labot sa impeachment case batok mahigala ni Vice President Sara Duterte kay ni adtong Biyernes day samtang nabisita kaayog panagang mga higalag pangitag pamaagi nga manikay-sikay taron di ta magrabihan sa bagyo. Didto sa kauluhan pod gisubmit na sa House Secretary General ang impeachment complaints batok ni Vice President Sara Duterte ngadto na mga higala sa House Speaker nga mao si Bujidi. So sa pagkakaroon, ang bula na anak karon ni Bujidi, kining Speaker of the House. Unya kay naa naman niya, ang rules may ganang nag-ingon man within 10 days, kinahanglan nga i-appeal na sa order of business. So musugod na dagan kining maong impeachment complaints kung maohona. Unya, within 3 days thereafter, i-refer na sa House Committee on Justice. Dim-initiated na. Once ma-refer na, dim-initiated na ang impeachment. So karon mo dagan na ni mga higala kay doon na may reglementary period ang House Speaker nga within 10 days sa gyud kinahanglan ma-appeal sa order of business. Nya kanang 10 days giklaro sa Supreme Court nga dili na 10 session days. Mas lisod mga 10 session days may higalang sabton gud di kasabot ang mga liman sa anak mga kagalaan kay sila raman ang Congress may magbutbuot day. Kano sa siya karon session day ron, why session day? Ilala lang kanon pero moingon na gani Supreme Court, giklaro sa Supreme Court kanang giingon nga 10 days buti pasabot na calendar days for purposes of impeachment. Straight to the point. So giklaro na muna akong giingon gipatin-aw sa Supreme Court. Muna kung ang mga law students nga naminaw na to karon hasta mga professors mahigala sa law schools mas malipay sila kay giklaro naman Supreme Court nga kining but pasabot din ng 10 session days for purposes of impeachment calendar days na masayon kayong ipon ang calendar days. Kaya nag-ihap nimo may kalam, ihap naman kas kalendaryo og 10 days. Unya pag ihap nimo apil sa Sabado Domingo. The normal way of counting ra gyud sa mga adlaw. So sayon kayo. Sa latod mas madali kining impeachment ni Sara sa pagkakaroon mas simplify siya as compared before. Yang anong pertimang yung sukuan ni Tito Soto mga higala Supreme Court? Kaya mo nga mura na nagkuwang lang niya mahigala diyang giinan nga kanus ka ng mga retire ni mga justices dahil impossible dream na kuno mga higala kining impeachment. Nga naman nga mas nasayo naman tani ron. Ang tubag mga higala kinis Vicente Soto doon na sa nakita nga lain. Kaya ginamhinam nang siya nga ma-impeach ang Sara. Ang nakita ni Vicente Soto mga kagalaan mao nga ang dakong question magud karon kung ang mga congressmen nga ni pirma last year mo pirma bagihapon karon nga tuiga mahigala batok kang Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Dako pa na mga higalang questionable. Kay kadto mong last year at least naa na gyud unta na file na. So ang sunod anak mahigala naka trial na lang sa impeachment court. Karon kay back to square one man. Ug mo back to square one sa tubag kining impeachment mahigala i-appeal na sa order of business. No do na hinuoy number of days mahigala apang anda kong problema kung kining maong mga congressmen andam pabakaha mga higalang mamirma ron. Na may mga factors, na may mga factors. Kay tanaw na to kung kasamang names kana bang Committee on Justice mao ni nag-compose Committee on Justice Jerby Loistro mahigala maoy kuano kanio. Si Jerby Loistro maoy ilang chairperson. So the same Committee on Justice nag-dismiss sa kaso ni BBM, the same members, the same composition of the House Committee on Justice ang mo evaluate sa impeachment case batok ni Sara Duterte. Tanaw nila kung sufficient in form and substance ba. Dayon ila kanang i-take up, dayon ilang butuhan mga kagalaan within sa Committee on Justice. Ang pangutana ana ron, within sa Committee on Justice, makalusot ba ng impeachment ni Sara or dili? Ang kang BBM mo, aman makalusot. So ang mga congressmen, malagmit, maingon man ng congressmen nga, patas na lang ta para fair, wa kalusot ang kang BBM, di lang po ito palusot ng Sara, para ang mga tao makaingon nga, fair ta, sa House Committee on Justice. Pero pwede sad nga maingon sa basura na kang BBM ang kang Sara may tumbutuhan. Pwede. Pero inig abot sa plenary. Atong kinadak-an na ba names?
Kita katong video names nga to nang dako nga kwan sa Congress, to dako nga kwan nila. Motoy plenary. Inigabot sa plenary, makakuha ba sila og 1/3 votes? Remember Indekin, pila man kabo congressman karon day? Ha? Ang present composition mga kagalaan sa mga congressmen. Doon naman mahigala 28 Congress, doon na tayo mga 317 lawmakers. Mga legislative representatives ana 254 o 63 niya na party list. Sa ato pa ubay-ubay ni sila mga kaigalaan 317 tanan. Okay. 317 ka mga congressmen. So umuingon ta mga higala nga mukuha ka og 1/3 votes nasa mga 100 kapin ang 1/3 votes. Bueno, ang Makabayan Black kung mamirma sila wala man sa kaabot og 100 ay. Nya kini Makabayan Black pwede ni sa mopirma mga higala kay lahi man ilang krusada. Apan kadto mga district representatives, mamirma pa ba sila? Mo ni dakong question, mamirma pa ba sila? Mo nang si Soto, ingon Soto nga wa na may katong Supreme Court nga katong impeachment nga napasaka na nganong gi-dismiss man Supreme Court. Kadto ba yang gusto kay ngano? Define na sa Supreme Court nun, masayo na ta karon apan na nabalakan Soto mahigala og the same number of congressmen mo pirma ba labi na nga nagsingabot na ang 2028 elections. Positioning na para sa 2028. Masayo na ni karon. Kung buto na hunaon mga higala, mas sayo na ning impeachment karon. Kay once mo file ang usa ka tawo og impeachment sa first mode mahigala nga ordinary citizen ang mo file unya nay maka-endorse nga member of the house, ma-file na sa Secretary General. Inig-file ana mga kaigalaan, i-adto na sa Office of the Speaker. Pag adto na sa Office of the Speaker, 10 days lang. 10 calendar days. Sa bagong definition Supreme Court. So masayon unta. Ang impeachment karon nga mahimo sa procedure mga higala. Masayon, nagisgutan ni mo procedure. Masayon siya. Kay giklaro ng Supreme Court nga calendar days. Pero nga nung Soto mahigala pati masukuha yun niya. Tungod kay ang pirma mahigala sa congressman, di ta kasiguro nga ang kadtong mga congressmen nga na mayroon kanadto mo pirma gyapon karon. Straight to the Di point. ta kasiguro. Di ta kasiguro. So karong adlaw kay natong Biyernes mahigala bisag bagyong basyang dito sa Mindanao o sa Visayas, ila naman gi-submit dito sa office mahigala ng Speaker Bujidi. Giduso na sa Office of the Secretary General, ngadto na sa Office of the House Speaker. So karong adlaw kay unsa man to pizza tong Friday? Pizza size. So 7, 8, 9. Ika-3rd din na ron. Ikatulong adlaw na karon. Nya 10 days na may gihatag. Within 10 days naman. So within this week yun eh. Kaya ika 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ika 10th day ani ngadto sa pizza size. Mo ika napo nga adlaw. Pwede adto na ibutang sa kwan, ibutang tag ilagyog isagad. Og nagpagasolina pa ka, isagad yun. So either within this week i-appeal sa order of business or adto na i-appeal sa pizza size sa February. Maigo gyapon siya may gala sa 10 calendar days. Kay ihap nimo, ihap man appeal ang Sabado Domingo. So ilan naman gi-submit dito sa speaker anang pizza size. Sa to pa pizza city first day na. Pizza 8 second day. Karon pizza 9 ika-3rd day na. Kana masayon kay sabton hiloon masayon mga higalang ipon. Sa laktod nga pagkistorya gi simplify pag mayo Supreme Court. Dapat malipay mo na mingon lipay ang mga law students anak kana pay maglisod kay sabot. Sayon kay sabton hasta ordinary people mahigala makasabot na gyud. Kaya pag ihap, calendar days naman. Pero nga nang masuto nga, nagyod mo na sang, para niya mahigala, impossible dream na kuno. Kana tungod mga higala kay, ang dakong question ani ron, kadto mga congressmen, kadto mga congressmen nga ni pirma mga higala sa milabay nga impeachment complaints, nga ilang gidali-dali February 6 to mga sukit di paminaw, 215 to mga congressmen, no? 215? Kadtong 215 mamirma pa matulon. Muna na kong pangutana. Kay kinahanglan man og 1/3 votes under mahigala sa Article 11, Section 3 sa atong 1987 Constitution, aron mapasaka ang Articles of Impeachment ngadto sa Senate. Kinahanglan og 1/3 votes sa mga congressmen.
Pila may one-third nga mga congressmen karon na may mga 317 ka mga congressmen. So ang one-third ana nasa mga 105 or 106 inana. Kinahanglan ka ana nga boto aron mapasar nimo ang impeachment, articles of impeachment ngadto na sa Senate. Straight to the Na point. last year napasar no tato. Karon ni back to square one man. Ang question nga dako, makuha pa ba ka ng the same number? Straight to the Or point. kung dili makuha at least one-third number, makuha pa ba ka na? Mo na dakong question karon. Straight to the Kay point. kung imong saligan ang Makabayan Black, nga maoy mubutar mga higala, pila ra may Makabayan Black, pila ra man ang Makabayan Black, di man makaabot og one-third indekin. Dili kaabot one-third. Bisan gani og tanan nga mga party list representatives. Although kay bawta nga dili tanan mobutar gyud nga party list, but ibutang ta lang granting for the sake of argument that all party list representatives would vote for the impeachment mga higala nga ma-transmit ngadto sa Senate. So pila ra man kabuok 63 party list representatives ato pa 63 votes ra. Wala kaabot og one-third. So mang-convince sila og mga congressmen uban nga mo pirma aron nga kanang articles of impeachment mapasar ngadto mahigala sa Senate. Straight to the point. Kining pag back to square one mao ni dakong problema ni Soto, ha? Kay gusto to ginamhinam na gud nga may nagma-impeach sa Sara para magkapuli po siya lagi. Siya gud mahigala mo yung next in line, ha? Siya yung next in line. So, nagkamot yung Soto in taon mga sukid di paminaw. Pero ang problema ni back to square one man, diha nang laay ni napitaron. Kay musugot kag sa dili mahigala kini mga congressmen magtimbang-timbang man gyud eh. Ha? Mao bitaw to hinungdan last year. Katong impeachment mahigala nga napasaka na unta nga nalangan-langan sadto because ang mga congressmen kapirmahon kadilion. Kabantay mo ang pagpasaka kaso sa impeachment, ang first complaint ko December 4 day no, o December 2, December 4, do na pa nagpasaka December 19. Wa gyud ma-action eh. Niabot gud og duha ka buwan. Kay tibok month of December, way action. Tibok month of January, way action. Abot na lang o February 6, usa pa mi action. Nga naman, nagduha-duha ang mga congressmen og ila bang i-impeach si Sara o di ba? Kay nga no, sus kadelikado no? Ang ilang karir mahigala og nakataya man sa napita mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Ha? Tiyaw mo na, nakataya ang ilang karir. Pero pag ingon ni Martin, pirma mo, kay di ay ginagmay diri nga grasya. Mato pa sa ligasyon mahigala kay hasta kay Doc Flasco ni explicar man nga ni pirma ko tungod ninyo. Ang mga tao may gipasingilan nga ni pirma ko tungod ninyo. Kay doon ako ng mga kaayuhan mga higala lagi. Nga og di kang pirma, pitaran imong kaayuhan, ha? Sa lakto pa doon naging panghatag to. Ang uban sad mga kikilan tagbog explicar. Kadto gilang explanation sa una. Nga ingon sila, ato mga congressman sa Bohol, ingon sa congressman sa Bohol day, suko mga tao nga nung pirma batok ni Inday Sara, ingon tong congressman sa Bohol, ay lamog kasuko nga ni pirma ko kay ang akong pagpirma aron ba nga mataga ag higayon si BP Sara nga maka-explicar sa iyang kaugalingon. Muna nga ni pirma ko nga na impeachment trial kay higayon na ni BP Sara nga maka-explicar siya. Ya kana ang mga tao naron imong ilaron ang klasiya sa katarungan ug mao nang klasiya sa katarungan nga inyong gidismiss kay BBM. Straight to the point. Ha? Gibuguan na gibos mga tao. Straight to the May point. mga bulanon ay may kabuang niya tuo kag mga bulanon og imo lang kabuangan. Ang mga tao may kasabot sila ay isodo sa tas bulsa ay. Pila man ka mga congressmen, pila ka congressmen ang nigamit ana nga linya. Lahi po to ingon nga ni pirma ko kay abi man akong snacks na to. Pila ka congressmen ang nigamit ana nga linya. Nga may pirma ko para sa kaayuhan sa distrito. Usa na sa Prasko, may pirma ko tungod ninyo. Ese So, ang katunguban, may pirma mi, aron nga matagag higayon nga maka-explicar si BP Sara ang iyang side, mabati. O kana nga klase sa katarungan, nga nung wa man ninyo pirmahe ang kang BBM. Ha? Nga nung inyong manggidismiss kang BBM, ug mao magkana nga aron matagaan sa BBM, i-impeach na to.
Pahigayon ang impeachment trial para maka-explain si BBM. Ngano man. Sa mga tao mingon ayay inyo na sabing isols bulsa na. So ang mga factors karon, ang mga factors mo na kalas Tito Soto pati sa kuha gyud niya kay gusto na siya nga kadtong impeachment nga niabot na gyud unta sa Senate, kadto na gyud unta. Duol na gyud unta to. Kay mobalik ta sa square one, medyo sa kaon kini. Pwede ko na imong diktahan ng mga congressmen kaya daghan mga alay mahigala sa Marcos administration pero tinuray lang sa ilang experience last election. Ha? Sa ilang nakita last election, medyo kulba-kulba sa ng mga congressmen. Prangka-prangka lang pagka-istorya ha. Straight to the point. O dili ni mo tagaan, o dili ni mo presyuron nga mamili manimbang-timbang sila mismo kuyawan sa sila. Ha? Kuyawan sa sila kay ang backlash mga higala last election kay Baobita. Ha? So ang factor ana numero 1, kinsa may nag-initiate sa Binay-Ranay matod pa sa aligasyon og ibutang ta Binay-Ranay or mga pahalipay, na-mention man na Andok Frasco mahigala nga para kuno sa distrito kay dunay mga kaayuhan, ha? Kinsa man mahigala factor ato nag-lead sa House of Representatives, si Martin Romualdez. So si Martin maumang higala na ning kuro, pagmandal sa mga congressman, mauna itong buhaton. Ang pangutana ron, si Bujidi, pariha ba og kalibre ni Martin, pariha ba ambisyon ni Martin, maungo na question da karon. Straight to the point. Kay kantos Martin gusto man to nga maoy sunod nga presidente. Nya kinis Bujidi wa may pangandoy na day mo kunahon ang Bujidi. Kantos Martin lahi man gito siya kay human ni Marcos, siya na ba sunod? Mo nang gusto siya mahigala nga ipin down gyud Sara. Kaysa iyang pagtuo nga kung mapin down si Sara, hayahay na ang iyang pagsaka. Karon si Martin Romualdez out of the picture naman. Munang pangutana karon dako, makakuha ba og the same number of congressmen, the same number of signatures ang impeachment complaint nga ipasaka karon? Mo take 2 ba kani? Mingon na take 1, palpak ang take 1. Straight to the point. Aritas take 2 ba take 2 kung okay ba ni take 2? Di ba kani mapalpak na pong take 2? Ang factor kani adto tungod ni Martin Romualdez nga dunay ambisyon si Martin Romualdez mo na siya mo naniguro gyud sa manubiring. Karon bisa kun saon pa mahigala bisa ibutan tala nga ma-impeach Sara mo na una Martin di man gyapon ikaw may mga presidente ko inawagtang na magani kay Senate President Senate House Speaker. So medyo lahi ang kamada ron sa lower house. Ikaduha, ang mga congressmen og naminaw na to ron na may mga naminaw na to yung mga congressmen. Ang ilang mga staff, naminaw mo ginato. Prangka-prangka pagka-istorya, medyo alanganin ron tungod mahigala sa umaabot ng election 2028. Dumot ng mga tao. Straight to the point. Dumot man ng mga tao, kasabot mo sila. Kasabot sila nga kining impeachment ni Sara, dili ni gini ebidensya may isgutan. Dili gyud ni mahigala nga corruption ni isgutan. Kay corruption pa, unahon na to flood control, trillion god ang kantidad ng flood control. Trillion. Pero na, kalimtan lang tong trillion, kalimtan lang tong dunay nga matay, daghang minutaw sa sapa, kalimtan lang to kay unahon gyud Sara. Kasabot sila nga politika maginya wa may lain. So kini mga tao, hilom-hilom lang ni. Hilom-hilom lang ni. Inig-abot sa panahon na ang haring lungsod, nighukom na hasta ng congressman, hukman ganila na. Straight to the point. So kini mga congressman karon, so maabot ng election 2028, medyo o mupirma sila mahigala, nagtanaw ang mga tao, nya kanang ilang mga distrito diha, daan na naroon kay, lahi man to sa una timan nya itong 2025 election, it was a midterm election. Ug unsa may midterm election, kanang mga mukandidato diha makibangga og incumbent, dili na sila mamangga anang during midterm election unless daghan gyud ka kwarta. Pero igo-igo ra kay hindi ka mo bangga. Ngano man laay man kay nang midterm election banggaon. Wa man kay sponsors taas, 5 kang presidente ang administrasyon naa diha. Nya kinsa may muda sa inyo. Wala. Lahi mag presidential election. Lahi mag presidential election. So karon ang mga congressmen maghuna-huna sila porbida, no? Presidential election na ba hapit? Unya kita, umupirma ta na, karon umupirma ka, ang mga tao, magtigaman na.
Initigaman sa mga tao kanang distrito po nimo din ha. Doon na po yung mga naplano na haron nga modagag congressman. Daghan man gyud ang mga interesado gyud ron. Kay presidential election man daghay interesado. Kini, klaro-klaro gyud kamantay mo nga og mo ingon midterm election wa kayoy unopposed ng uban nga mga mayors, mga governors, congressmen unopposed. Ngano man, di makaganahang mudagan kay gawas nga labi na pag incumbent ang mong kontra ikaw challenger nya wa kay backup sa taas. Medyo lisod. Wa pa kay partidong klaro, oposisyon nga nya human medyo murag huyang, lisod kayo. Pero presidential election gani mahigala do na kay imong presidente, do na kay imong vice presidente, do na kay complete line-up sa senators, all the way down na aka, medyo ligon-ligon. So, kini mo'y tanaw nun nga mga congressman karon, mangunahon na sa pirma ta ani, medyo di ba katab delikado sa atong distrito?